Gumikan sa hulga sa COVID-19, dakong kamag-uhan ang mahitabo sa naandan nga tradisyon sa syudad sa Sugbo matag Biyernes Santo. Ang buhing kalbaryo o tiliwa nining kabalaka sa katawhan awhag sa nga usaon sa kapari nga pahugtan ang pag-ampo ug pagtuo. Si Nico Serino sa report. Gipreparar ni mga personnel sa City Hall kini mga Stations of the Cross nga gimontar sa tibok stretch sa Dan Virama. Naanda na kining talan-aon matag Semana Santa sa Cebu City subay sa tradisyonal nga buhing kalbaryo. Suga o katong kining buhing kalbaryo nga tarpaulin. Pagkahapon ni atong Sabado, gipangunayan sa mga organizer sa kalihukan ang pagpabindisyon sa mga istasyon sa pari. Gitag-sa-tag sa pagsubay ang tanang istasyonan aron mablisingan. Gipahibaw ni Vice Mayor Mike Rama, ika-23 katuig karon sa buhing kalbaryo apan tungod sa hulga sa COVID-19, daghang kabag-uhan ang mapatuman. Di na mahitabo ang naandan nga reenactment o pasundayag nga mopakita sa pasyon ug kasakit ni Hesukristo. Tinuig unta kini nga dagsaon sa mga tawo aron makahinuklog sa giagian ni Jesus hangtod sa iyang pagpalansang sa krus. Tinguha sa mga organizers ipaagi sa telecast ang play. 2016 that we had and that will be played. The more we should have this to bring people to feel that we do not want to cut, especially the images. Bisan kung gihabulan sa kabalaka ang kadaghanan tungod sa hulga sa COVID, tambag sa usa ka pari, mas pahugtan gihapon ang pagtuo. Since we cannot come together as one family in the church, wherever we gather as family in our different homes, that is the church. So we can also pray there, especially Stations of the Cross. We offer it since that is the means through which God granted us salvation through the Stations of the Cross. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.